everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Ikaw? Ayaw pagdool niya. Ayaw pagdool. Hoy! Ikaw! Ngayon si ba sunod-sunod na mo? Sa kaibig kagwasan ay amaw! Uy, libat! Tuya matanda ko! Ay pagana. Kuto ka na! Ay pagana. Tayo ni mong tirokon! Hoy, ikaw! Hoy, budlat! Uy, Ay kuto kag kuto ha! Ikaw saan ka? Pulgas ka? awag ko magkinanglan si mong pagpagkatawa! Pagkatawa ka? Hoy! Hinaikan ka buslot ng tiyan ni mo! Puslot! Kitkiton kung tinaay mong imong inada! Hila! Mao gina may tabo ni mo! Ay sama! Lukong tani mo! Kung saan sa ka? Ongo ka? Ha? Di pa mo! Ha? Ongo ka? Mitikyo pang kahayag! Oo, nagbitik yung pagkayag! Miduyog ka na ako ang panahon! Dili, bantay ni pambuta. Bantay lang ko doon ay bato ha. Isimang na yun. Ilikod mo ni Bila. Kaya di ka bantay sa bato. O di ka likay. Bantay na kita. Unsa? Sige di ay kaduk-kaduk di siya. Kaya bro, magkikabati ni Ongo na ko na. Haon sa mga. O sa mga gusto ka ihatag tikas na kong kasayo niya. Ayaw! Oo, lagi. Oo, lagi. Over my dead body. Uy, galo. Nausa mo na siya. Iwi bandagway na niya. Oo, nabuang ka! Ikaw rin oo, nabuang! Lala! Sino na? Huwag ko makasabot sa bitro ka ng iya palit! Murag hasang, murag dili! Sama niya! Uwi! Huwag yung tubig ang laway ni mo! Mamahin, oy! Diyan ka lang ha! Diyan ka lang ha! Concentrate sa pagbaniho sa pambot ha! Niya mo na to! Ayaw ibangga! Naibog siya eh! Kapitol ko ni! Pare, puspusok mayo! Sige na! Kinilan ko paabuti mo! Dasman na yun! Tanaw ka sa ungo ito doha! Kung ungo ka, ungos ko! Ako gini magkapatay ni mo! Imuunti kang tinughong! Ngaway sabaw! Blah! Kalit ka, mabubuang ka matigay! Gilayok ko ko mo! Ang bugsay! Ako nabuhian ang bugsay! Ay, sa! Balik agi! Oo! Ay! May pataas ka! Imong dila! Ayaw ikuas ko na ako imong dila! Di naman kong kalihok! Wag kay buot ay iyang dila! Ibalik ko sa kulihok! Patinod! Di nilawa! Kini ang imo! Nasa siya nga naikos sa akong pagbunal niya sa buksay! Nasa ngilid sa pambot! Just magati ka! Ihong ti kagigan ni pambot! Kini! Da! Nagkapatumba ginoo ka sa itong kaaway! Tuwas dagat! Nahug na! Ay, nagilak-hilak! Mayam na ka! May pag-ikali maglalaban ako! Ikaw lang hero! Di lang ako hero ni mo! Ikaw lang hero na ko! Ay, sige lang! Ay, lagi ito ka! Mas ipay ka dito sungan! Luy lang! Hunong nas paghilak! Hunong na! Unsa mo ka ay? Ayan na to ang pagsighilak! Matayan ang aim-tuner sa imong luha! Kapoy na magpaayong radyo! Sige lang! Kay maabot at tas inyong hain eh! Nawa para magkumakaantuan ng insigno! Sukad-sukad ka mananagat! Pero kung maabot tas islas katahuman, ang atba na insigno na. Mao nila akong tamdan. Tagkisa ka ni pambuto. Nalibre pa tagpriti. Kinsam kayo tao ni pambuto. Dahil din. Noy. Buto man. Katong baon tani mo kwa. Katong buwad ug kanon. Wa naman, uy. Ha? Nangayabo ang sus akong gidang plastic bag. Uy!
Og kini na lang kwarta nga nangabasa asod sa kumpulsta na Eden. Mo ba? Patay na ini. Luwas tas ungo, patay tas gutom. Patay tas kagutom ini. O sabi ka unta ini. Ugdulan niya tas isla katawaman. Mapit ka diyot kay. Mamalitag pagkaon. Gutom kayo. Nga naman to ka kaniya. Sa kainit sa adlaw, kalit mo lang may gistom. Huwag niya. Naulian ang kayag sa adlaw. Oh, ang nahitabo ni Eden kagabi. Dunay duha ka espiritu nga nakiksulti kaniya. Ug sa akong paghihikap siyang pulso, akong nahikapan nga gabaga ang lawas sa duha ka espiritu. Oh, gusto lang itingaling duhaan ang espiritu ni Eden. Si Eden. Nga bang dili man mukha sa kung nauna si Eden. Tingaligaw na una ko niya. Tungkol kimatahom siya. O gwapa. O gwapa sa kung nauna ang pabaton o kinikugma. Dili ko gusto masakitan. O labaw sa tanan. Doon na pa ko akong responsibilidad sa akong isoon. Si Aliyah. Kuya? Wa palagi si Tatay Lugoy. Nakikinom pati nga nito siya mga amigo, Aliyah. Nasangit pa tos tuba. Pasig, di pa to makapauli din eh. Tod. May lakaw ko. O kuyog ta. Asa man ta? May tahas ko, Aliyah. Kisugdan ko na ang tahas. Apan karon nagsunod-sunod na ang ako mga tahas. Laom-laom na gid kini. O dili ko gustong biyaan ti ka. Asa man ta? Bisan asa, Aliyah. Og mulakaw ta. Nga iatol na to sa tungang gabi eh. Nahuman ako sa akong mga tahas sa sayon-sayon nga mga gimbuhaton. Apan kini. Malisod. Lisod man ka ha. Nanong mukuyog man ko. Tungod kay dili ko gustong biyaan ti ka, Aliyah. Kung musugot ka palang unta nga mulakaw ko, og ani ka lang sa suod sa bahay, og dili mo gawas, pwede ra unta nga mulakaw ko nga biyaan ti ka. Apan dili ka kasaligan. Pero, kuan man ko. Kini hadlok manggod ko dinhi. Ako raw sa. Wa naman tiya ibiyang. Maong dadon ti ka bisan asa ang akong misyon. Nya, duka naman ko, ana. Isuod ti ka sa basket. Ligon nga basket. Og ikabiba ti ka. Bahalag matuog ka basta kay mabantayan ti ka. Maupa? Isod ko ni mog basket. Oo. Pero, dunay panahon nga maapiki na. Maumuangyo ko nimo. Tumana in taon ko, Aliyah. Ilabi na magkalisod na ang akong kahimtang. O gibilinti ka sa lugar nga dili peligro alang kanimo. Naopat nanay og tatay. Si nanay og tatay tamo bantay na ko, kuya. Mga patay na sila, Aliyah. Dilibuot ang bubuhian at mga kinikanan ka na to. O, mao ni hinungdan ko nga nung nakigbisog ko. O insaktuhon ko ang akong misyon. Way laing makapanunod sa atong kaliwat, Aliyah. Ako lang. Gisakitan ko maayo sa naitabo. Tungod kinakasaksi ko sa naitabo sa atong mga kinikanan. Og ni Lolo Lario. Og ni Tia Ipyang. Hala, kuya. Kuya, ayaw na lang mag-ilak, kay. Magkailak man pud ko. Aliyah, sa sunod tuig mo eskwela ka na. Apan,
Wa pa ko makasiguro og makapaeskwela pa ko nimo. Pero aya ka balaka, maninguha ko. Nga paeskwelahon kiti ka. Og ako ang muhaton og kuha nimo. Aliya, ikaw na lang ang abilin og ako. Dili ko musukot. Nga lakip na ikaw, biktima hon sa mga ugo. Santiago ba? Rahi hai Dr. Sa. Ada. Naayo na ang akong samaan nga napo sila ni atong mahilatanon nga lalaki. Dili mo makadali-dali sa pagpatay ka nako. Dili. Dadaan ninyo! Dadaan ninyo! Si Tikoy. Si Tikoy ka ng ilang gidayungan. Tikoy! Buktot! Madam! Unsay nahitabo kang Tikoy? Unsay nahitabo ni Tikoy, Buktot? Madam! Si Senyor Tikoy, uwan na magliyok! Unsa? Kay naunsa man nagiging si Tikoy? Naunsa si Tikoy, Buktot? Tubagan ninyo! Naunsa si Tikoy, Senyor Tikoy! Hello mo sa dagat mga bukod niya pambot nagsakit din siya sa Aira. Mauna, madam! Madam! Buhay ba ka na, Senyor Tikoy? Patay na! Hello! Ayaw! Tikoy! Tikoy! Tikoy, bangon! Bangon! Mukpaman na siya! Hilom, Buktot! Dili pa siya mamatay. Pagdagkot ka mo og 66 sa kandilang itom. Dauban! Ha? Pagtali, Buktot! Lihok na! Wa pa siya mo abot sa portal sa kamatayon. Paspasin ninyo! Ang kandilang itom! Pagdali! Gabi ina ni Lukoy. Bitaw, Ug di pa ta sa laod. Ug bugnaw kayo. Gibati ko ang katugnaw ug kagutom. mausay gibati ko day. Mausad. Ang katugnaw kag kagutom. Layo pa ba ang insigno ni Lukoy? Layo pag gid kay. Wa pa ta magabot sa usa ka isla. Atong magian. Ah! Noy, unsa ka nagisigihan nimong tan-aw? Na! Ha? Unsa na ah? Nakita na ko ang isla! Ang isla sa insigno? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.